Psalms 100 verse 3. Kung naana atong bunganan sa pagbasa igsoon ingon ang pulong sa Dios, ilha nga Dios ang Ginoo, ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha, kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Walay ang pulong sa Dios, living as His people. Living as His people. Pag kinabuhi nga iyahang katawhan. Dagan ka natin igsuon, adunay nagkalain-laing purpose sa pagkinabuhi. Ang purpose sa atong pagkinabuhi nga kita isip usa ka inahan, usa ka amahan, isip usa ka chairman, isip usa ka negosyante. Nagkalain-lain ang purpose sa atong pagkinabuhi. Amen. Pag na-realize ba nato or naikinabuhi that we are people of God? Naikinabuhi ba nato ang atong pagkatawhan sa Dios? Ngayon siya diri ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iya kitang katawhan ug iya kitang panon. Ang tinuod na pagsimba igsuon is dili lang siya about sa atong pagsunod sa ato ang pamaagi sa simbahan, sa pag-awit, sa pag-ampo, o pagkinabuhi nga nagatuman sa kung unsa man ang panulundon nga ginahimo sa usa ka church igsuon matag Sunday o sa mga activity. But ang pagkinabuhi naisip Kristohanon isang pagkinabuhi gyud nga katawhan sa Dios. Pag-acknowledge na kita katawhan sa Dios. Kini nga verse igsuon na atong tun-an karon atong gibasa karon, nagpadayag siya sa atong tinuod na relasyon sa atong buhi nga Dios. Nakita iyang mga katawhan, pinagpasabot ni nga iluhon nato nga siya atong Dios, dawaton nato siya nga mo'y nagbuhat kanato, nagpahimutang sa kamatuoran sa atong kinabuhi, umusalig pa isip siya atong magbalantay. Na kanunay nagaatiman sa atong mga panginahanglan igsoon. Ini nga kabuntagon atong tution ang upat ka mga kamatuoran nga ginapadayag ani nga verse igsoon, isip mga katawhan sa Dios. Unsaon nato pag kinabuhi nga dili lamang usa ka inahan, dili lang usa ka amahan, dili lang usa ka magwang, dili lang usa ka trabahante o dili lang usa ka politikanhon or usa ka alagad ani nga kalibutan matlabaw sa tanan. Pag kinabuhi gayud nga katawhan sa Dios. Usahay dana patag ka ulahino, mas kakauna sa atong pagmatanga kita amahan, kita inahan, kita magulang, kita kinanglan buhaton nato ni kay ato ning obligasyon sa atong lungsod, sa atong barangay ngon anita. Pag usay kaulahi sa ato ang pagkinabuhi nga katawhan sa Dios. Amen. Hinini nga kabuntagon igsuon, kini siya nga verse. Adunay upat ka mga kamatuoran nga angay natong paghahukta na mahimong rason o pundasyon sa matagusan nato na magkinabuhi ta nga katawhan sa Dios. Dili lang usa ka lumulupyo, dili lang usa ka individual sa nagkalain-laing purposes nga gihatag sa Dios sa matagusan kanato. Pili man parehas ang atong purpose sa kinabuhi. Ang uban nato lalaki, babay, amahan, inahan, apuhan o unsa pa din na mga politikanhon. Matlabaw sa tanan igsuon atong sabton pagmaayo isip mga magtutuo ni Kristo, iya tutang mga katawhan igsuon. Ato ba nang naikinabuhi, ato bang na-practice nga kita di ay mga katawhan sa Dios. So nagunay upat ka mga kamatuoran ani nga verse nga mahimong pundasyon sa matag-usa nato sa pagkinabuhi nga katawhan sa Dios. Number 1, the Lord is God. Muning pundasyon sa matag-usa kanato nga magkinabuhi tang katawhan sa Dios na siya ang atong
Dios sa atong kinabuhi. Siya ang tinuod natong Dios sa atong kinabuhi. Ilhon nato nga kung kinsa ang Dios sa atong mga kinabuhi, dili siya tao. Dili lang siya tao igsuon, balaan siya nga Dios. Dios siya nga walay pagkatapos. Dios siya nga tinubdan sa tanan nga naa nato. Dios siya nga maoy tag-iya sa atong matag kinabuhi. Dios siya nga hari sa atong matag kinabuhi igsuon. Magkinabuhi ta pinasikad sa atong pag-ila sa Dios. Dili magkinabuhi nga pinasikad sa ato ang kung kinsa ta o kung unsa atong nahimo ani nga kalibutan igsuon. Isaiah 45 verse 5 ingon, I am the Lord and there is no other igsuon. Minang kamatuoran na mahimong pundasyon na atong makita ani mahimong pundasyon sa atong pagkakatawhan sa Dios is kanang kamatuoran nga usa ra gyud ang Dios sa atong kinabuhi. Usa ra gyud siya nga angay natong simbahon alagaran sa atong kinabuhi. Dili ta katawhan kang bisan kinsa igsuon. Katawhan ta sa usa lamang ka Dios. Amen. Daghang tawo karon kakahimo ng Dios, kakahimo ng Dios ang mga butang sa ilang kinabuhi. Cellphone, tao, butang, mga gadget igsuon, kakasimba sa matag usa ka kinabuhi. And even gani kita ng mga Christians, no, malimot pagigihapon ta na usa ra man gyud ang Dios sa atong kinabuhi. Siya ra gyud ay ang tinuod ug matuod nga Dios sa atong kinabuhi. As a people of God, igsuon, atong himong pundasyon sa atong pagkinabuhi nga katawhan sa Dios nga wala nay lain pa nga Dios. Mamahimong Dios sa atong kinabuhi, siya lamang. Wala nay lain pa. Ingon siya, ilha nga Dios ang Ginoo. Then subo palandungon nga usahay, gakailhan nato nga Dios ang mga butang sa atong kinabuhi, like sa cellphone, like sa bana, asawa, or mga butang sa atong kinabuhi, negosyo, unsa pa na diretso. Usahay, gakahimo silang Dios sa atong kinabuhi tungod sa atong pag-ila diha nila. Na ang kwarta mas mapuslan nato, mas dali natong ma-enjoy ang kwarta, mas naay para nato dali sa ato ang kalipay kuhaon tungod sa kwarta. Na ang tao nga naa sa ato nga nakita nato mahilam nato, mas dali natong mapuslan. So, managakahimo sa Dios sa atong kinabuhi tungod kay mas gakailhan nato. Labaw sa Dios nga dili makita, labaw sa Dios nga maprinsipyo, labaw sa Dios nga nag-require of faith aron lang ma-please sa matag-usa ka nato. Amen. Mao nang kakahimong Dios ang mga butang sa atong kinabuhi kay mas ginaila nato labaw sa atong buhi nga Dios. Amen. Patining kabuntagon natong i-remind natong kaugaling siya ilha nga Dios ang Ginoo. Sugo ni na ilho nato nga Dios ang Dios. Munang dili nato siya kakahimo gid nga Dios sa atong kinabuhi. Dili gid nato siya kakasimba nga Dios sa atong kinabuhi tungod kay lahi atong pag-ila diha kaniya. Kamusta atong pag-ila sa Dios? Mas nagakailhan ba nato ang kwarta? Mas nagakailhan ba nato ang mga butang? Mas nagakailhan ba nato ang tao sa atong kinabuhi labaw sa atong pag-ila sa Dios? Nga sa people of God, mo ni mahimo natong pundasyon na magkinabuhi tang katawhan sa Dios sa atong pagsinultihan, sa atong paglakaw, sa atong pagkinabuhi, sa atong tanan nga buhaton sa atong kinabuhi, mailhan ta nga anak o katawhan sa Dios, kung kaila ta kung kinsa gid ang Dios sa atong kinabuhi, siya lamang ang tinuod nga Dios. Even ourselves, nagkahimo natong Dios igsoon natong kaugaling, mas nakapataas nato, mas ginapadaig nato sa tao, mas ginapa-appreciate nato labaw pa sa Dios sa atong kinabuhi. Then tungod na kay wala natong maila nga usa lamang gid ang Dios sa atong kinabuhi. Siya lamang gayud ang angayan nga makadawat sa kanang kadungganan sa atong kinabuhi. So, dili atong kaugalingon, dili si katawo, butang, or ang atong mga negosyo or unsa man nga mga resources nga naa ka nato. So, nasa people of God, mo natong pundasyon number 1, ang pag-ila. Nga walay laing Dios sa atong kinabuhi, dili kita, dili tao, dili atong anak, dili atong unsa pang anindot nga nahitabo sa atong kinabuhi. Mga butang nga naa nato, matlabaw sa tanan, usa lamang ug siya lamang ang labaw nga Dios
ang Dios lamang ug siya lamang gid ang tinuod nga Dios sa atong kinabuhi. Amen. Di siya angay masapawan. Dili siya angay masapawan sa tong kaugalingon. Sa pagdayeg sa tao sa tong kaugalingon labaw sa tanan siya gyud. Mo bitaw nang dili nato kalimtan na sa tanang pagdayeg sa tao kanato ibalik ni nato ang dungog diha sa Ginoo. Amen. Glory to God. Because dili man nato ang naa nato karon iya man sa Dios. Number 2, igsuon na mahimo natong pundasyon nga magkinabuhi ta living as a people of God, di lang kay amahan ta, di lang kay inahan ta, di lang kay leader ta, di lang kay negosyante ta, di lang kay politiko ta, but igsoon katong sa tanan magkinabuhi tang katawhan sa Dios sa pundasyon nga atong huptan that He made us. Number 2, He made us, igsuon. In Genesis 1 verse 27, so God created mankind in His own image. Atong kita diri sa verse 3, siya ang nagbuhat kanato. Amen. He made us. Walay nagbuhat nato, dili kita ang nagbuhat sa tong kaugalingon. Kanang naa nato karon dili na ato self-made. Nganong nahimo kang maayo nga gitarista, maayo nga drummer, maayo kang nga leader, maayo kang nga amahan, naa ka na nga posisyon or unsa man ang naa nimo karon. Dili na gihimo nimo tungod sa imong pagkaikaw. Nahimo kang maayong mananagat, nahimo kang maayong inahan, nahimo kang maayong nga pastor, nahimo kang maayong unsa pa nang posisyon nga naa nimo karon. Dili na self-made. Remind yourself, dili na imo nga paningkamot. Wala na nimo nabatunan tungod sa imong pagpaningkamot sa imong kaugalingon, but gihimo na sa Dios para nimo. Amen. We have to live as a people of God tungod kay siya'y nagbuhat nato. We belong to Him. Iya ta. Tanan na part sa atong kaugalingon, iya na sa Dios. Dili na ato so. Dili kita self-made, atong kinabuhi gasagikan sa Dios. Sama pa sa maghuhulma nga naghulma sa clay. Mao po ni ang Dios nga naghulma sa atong kinabuhi igsuon. Gipurmata niya, naingon ani ka, mamahimo kang maayo nga kuan. Mapakabaton ka niini nga hiyas. Makabalo ka aning mga butanga. Siya ang naghulma nato, siya ang nagbuhat ka nato igsoon. Kini nga kamatuoran, buhaton nato sa pagiging humble sa kinabuhi nga dili ta angay magpasigarbo kay ang tanan nga naa nato iya man sa Dios. Iya sa Dios. Tanan nga naa nato iya na sa Dios igsoon. Atong kaugalingon labaw sa tanan atong lawas, atong i-value, atong ampingan na dili nato ni ikinabuhi sa pagkinabuhi nga dili belong ni Lord. Na dili made kay Lord. Usahay kana bitong kamatuoran nga siya ang nagbuhat pero lahi ang nagpahimulos. Kinsay nagpahimulos sa itong kinabuhi karon? Ang ato bang magbubuhat igsuon? Atong bakba, atong sinultihan, kanatong bila. Si Lord nagbuhat ana. Ang nagbuhat ba ang napasidunggan ni ana? Atong kasing-kasing, iya man ni Lord. Ang ato bang gihigugma, siya ba nga nagbuhat ni ana? Kamot il, tanan nga skills nga naa nato, kahibalo tanan nga naa nato, panahon, oras nga gihatag, kinabuhi kusog nga gihatag niya, naghimo niya sa matag usa ka nato igsuon, gihulman niya para nato. Ang magbubuhat ba ang nakapahimulos ni ana? Let us check ourselves igsuon ini nga kabuntagon. Si Lord ba'y nakapahimulos sa iyang gihatag nako? Kining kinabuhi, oras, kusog, abilidad, posisyon, negosyo, trabaho, kwarta nga naa nato karon. Ang naghimo ba dani para nato ang nakapahimulos ni ini igsuon. Ikaw lang ang Diyos ang nasayod ni ana. Ikatulo igsuon na mahimo nato pundasyon. Rason na magkinabuhi ta sa people of God because we belong to Him. Ingat sa verse 3, same verse, ingat siya, o kita iya igsuon. Kita iyang katawhan. Ingat siya, ilang nga Diyos ang Ginoo siya ang nagbuhat ka nato. O kita iyang katawhan. Igsuon, to Him.
We belong to Him. Belong ta sa Dios, dili ka bilong sa di ka bilong sa imong bana, di ka bilong sa imong asawa, dili ka bilong kang bisan kinsa, dili ka bilong sa bisan unsang organisasyon, but bilong ka sa Ginoo igsoon. We belong to God. 1 Peter 2 verse 9, you are a chosen people, God's special possession igsoon. Espesyal nga kaptangan sa Dios. Dili ka kaptangan sa imong bana, dili ka kaptangan sa imong asawa, dili ka kaptangan ni bisan kinsa igsoon. Kaptangan ka sa Dios. You belong to God igsoon. Ang imong kinabuhi belong kay Lord. Nagkinabuhi pa ta sa people of God, knowing the truth that we belong to Him igsoon. Ang pagkaiya nato sa Dios is nagpasabot nga kita pinili og gigugma sa Ginoo. Sama sa usa ka bata nga proud nga moingon, anak ko sa akong papa. Kita pud makaingon, anak ko sa Dios. Because I belong to Him. Usahay magkinabuhi ta nga murag walay kasiguruhan, magkinabuhi ta na murag wala ta dili ta belong. Mapil na to na dili ta bilong ani nga family, dili ta bilong ani nga mga migsuon, dili ta bilong ani nga organization, dili ta bilong ani nga barangay, ani nga lungsod, piling nato nga dili ta bilong ang bisan kinsa. But remind yourself igsoon, you are belong to God. We belong to Him. Iya ta sa Dios. On the other side, igsuon isip katawhan sa Dios, let us honor our Creator. Atong lawas, atong kaugalingon, atong ibalyo, atong ampingan, kay iya man ta sa Dios. Isip katawhan sa Dios, atong purpose sa kinabuhi para sa Dios. Amen. Because we belong to Him. Living as a people of God, knowing the truth that we belong to Him. Dili ta bilong kang bisan kinsa igsoon naming kalibutan. We belong to God. Bisan pa man sa kaminyoon. Wala ta naning kamot because we belong to sa imong asawa, sa imong bana, but nabaw sa tanan nagkinabuhi ka nga bilong sa Ginoo. Dili gid na matabunan, dili angay masapawan. Na dili ka bilong kang bisan kinsa. Bahala nang dili ta mabilong ani nga kalibutan. Importante na sayo sa matuoran that we belong to God. Nganong kinanglan ta magkinabuhi nga Kristohanon, nganong kinanglan buhaton nato ang maayo, nganong kinanglan sundon nato ang pulong sa Dios because we belong to Him. Kung kasayod ka nga bilong kaniya, magkinabuhi di ka ana, magkinabuhi di ka isip katawhan sa Dios. Dongon igsuon, kung usahay maggulang ta sa atong pagkasayod na bilong ta sa Dios, bisan asa na lang, bisan unsa na lang atong pagkinabuhi. Buat ko tagbisan asa, bubuhat tagbisan unsa, bubati tagbisan unsa because wala ta kasayon, asa ta nabilong. But if you know the truth that you belong to God, kasayod na ka, unsay mo angay buhaton. Nangay magsimba ko, kay bilong ko sa Ginoo. Kinanglan buhaton ako maayo, kay bilong ko sa Ginoo. Kinahanglan maghatag ko, kinahanglan mutabang ko because bilong ko sa Ginoo. Tagon. Bilong ko sa Ginoo nga mahigugmaon. Kinahanglan mutabang ko. Kinahanglan mo obey ko because bilong ko sa Ginoo. Okay ra din. Kaya ra. Amen. And knowing the truth na bilong ta ni Lord, kabalo na taon sa ato ang ay buhaton. Hining kabuntagon igsoon, know the truth that you belong to God. Kung tungod kinasayod ta nga bilong ta niya, kabalo na gid ta dapat unsa ato ang ay buhaton. Atong pagkinabuhi, nagpakita jud na people of God ta because we belong to Him. Dapat pirira ko kay bilong ko ni Lord. Dapat maura gid niya ako ang ay buhaton kay bilong ko ni Lord. Dapat mauragid ning ako tungod kay kabahin ra ko kay Lord. Dili ako pagdaig tanan, dili ako tanan kay bilong kabahin ra man ko kay Lord. Dapat iya ni Lord ang tanan. Dapat ganira gid taman akong bation kay bilong ra ba ko ni Lord. Dili ko bilong ni yawa. Dili ko bilong sa tao o sa organisasyon. Kung nay organisasyon nga na sila pamaagi nga yawanon, dili angay mo partake pa igsuon tungod kay asa ta nabilong kay Lord, dili sa organization.
dili sa tao. Anong kinanglan mo si parita sa tong kinabuhi, Romans 12, anong kinanglan, ilain na to tong kaugalingon. Ingon siya nga dapat din na to iuyon sa kalibutan na tong kaugalingon. Ano man, kay dili ta bilong sa kalibutan. Bilong ta kay Lord. Dili na kinanglan na sultihan pa ta ngayon na buhata. If you know the truth that you belong to the Lord. Amen. Na dili na nimo angay buhaton. Na ayaw na batia. Na ayaw na adtua, na ayaw na himua, because you belong to God, living as a people of God and so on. Hintana na kamatuuran, na bilong ta ni Lord, mao na mahimong pundasyon, kabuhi ta nga bilong ni Lord, or katawhan ni Lord, dili katawhan kang bisan kinsa and so on. Amen. Nakuha na to, no? Ang kamatuoran nga, ay bilong manday ko ni Lord. Mo di ay nga dili ko kinanglan mabuhat dani. Mo di na kinanglan dili ko makiguban nila dani. Mo di kinanglan nga dili ko magsabay ani. Dili ko musunod ani. Dili na ko ni practice sa dili man ko bilong kang bisan kinsa. Bilong ko sa Dios nga balaan, Dios nga matarong, Dios nga ligdong, Dios nga dunay prinsipyo sa atong kinabuhi. So on. Amen. Living as a people of God. Upat ka kamatuoran, number 1, the Lord is God. Walay laing Diyos, siya lang. Ikaduha, He made us, siya nagbuhat na to. I-value na to itong kaugalingon na sa creations of God because iya tang katawhan. Muakta igsuon as belong ni Lord sa pagpanulti, sa bation, sa panghuna-huna, sa buhaton. Kabalo na ta dapat unsa ato ang ay buhaton upon knowing the truth that we belong to Him. So, ikaupat is the sheep of His pasture. Kita iyang mga gibantayan. Siya atong lantay igsuon. Kita iyang mga karniron sa ila nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato. O kita iyang katawan. O iya kitang panon. Igsuon. Amen. Kita iyang panon. Siya atong magbalantay. John 10 verse 11, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Amen. Dili ta magkinabuhi nga murag sinalikway. Hinaatay magbalantay. Amen. Dili ta magkinabuhi nga murag walay paglaong. Dili ta magkinabuhi nga murag walay kadaugan. Tungod kay naatay amahan na magbalantay, andam i-lay down niyang kinabuhi para andam niya ihatag iyang kinabuhi alang kanato igsuon. Ang Dios mao atong magbalantay nga nagatiman ug nagiya sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi. So sama sa usa ka shepherd nga nagbantay sa karniro igsuon, dili mawala, dili maunsa, dili makulangan apan magiyahan ug maatiman kanunay igsuon, giatiman, gigiyahan ug giamo mausab kita sa atong buhi nga Dios. Magkinabuhi ta nga katawhan sa Dios, sakop sa Dios, iya sa Dios, diha sa Dios igsuon because siya atong magbalantay. Amen. On the other side igsuon, dili man ta homeless kay namay nagbantay nato nga Dios, dili man ta gakulangan because naman tayo provider na Dios, dili man ta maunsa because we have protector ang ato ang magbalantay nga Dios, magkinabuhi ta igsuon nga dili lang kay ato-ato lang. Dili na to yurot-hurot atong kusog sa pagpaningkamot because naman tayo provider. Natay shepherd. Pinangusa ka shepherd igsuon nili man mo ingon hala pagpangita dito sa imong kaunon. Taman-taman, kung wala na kay mahimo, ayan ako mag-provide para sa imo. Ba't ka ng shepherd? Kasi kapamuhi, diri baboy, mananap. Di pa kakakaon, ang imong mananap, imo nang di pa kaon. Amen. Diba? Tingnan na itong buhi nga Diyos. Kapalo na sa agoy, akong mga binuhi. Si Lord nasayod sa itong panginahanglan. Dili kinanglan mag-overtime kag paningkamot, halos na gyud. Mawala na ang imong panahon sa Dios, sa pamilya, tungod lang kay naningkamot ka to provide your family, your services, so may wala ka na kahinungdong nga naa dihay tay magbalantay nga kanunay nagunahuna sa oras sa atong panginahanglan. So, kung dili na to ibuhos ang tanan, kay naa atong buhi nga Dios igsuon. Diya sa atong pagpanalipod,
Dili kinanglan nga dipinsahan nato atong kaugalingon sa prinsipyo sa tao o ani nga kalibutan. Kay naatay defender, naatay tigpanalipod, naatay buhi nga Dios na sayod sa atong kaayuhan. Dili niya itugot nga dunay bisan unsang ginagiban sa kaaway nga mulampos sa atong kinabuhi. Naa siya'y tungkod aron protektahan pa. Aron ilikay ta sa mga dili maayo nga pwede mo sakmit sa matagusan nato kag kinabuhi igsoon. Amen. Dili ta homeless kay naatay puloy-anan ang presensya sa atong buhi nga Dios. Protector and defender, provider sa atong matag kinabuhi. So, isalig nato sa Dios ang atong panginabuhi. Isalig nato sa Dios ang atong kinabuhi. Sa Luke 12, kung basa na ito na diya tanan igsuon, gitaltal sa Dios, Jesus mismo nagdasig sa tao. Nga ayaw ninyo i-root ang inyong kusog sa pagpaningkamot sa tanang butang ani nga kalibutan because ang tinuod nga meaning sa kinabuhi wala sa mga butang na atong mabatunan igsuon. Matlabaw sa tanan, paharia una ang Dios sa imo ug sa akong kinabuhi. Dili kinanglan makiglantugi ta. Hinaatay Dios. Dili kinanglan nga mudaog tas katarungan nani nga kalibutan. Because naatay Dios, naatay magbalantay nga kanunay mo dipinsa sa matagusan nato ug kinabuhi igsoon. Dili kinahanglan nga manlimbong ta. Dili kinahanglan nga magdubli-dubli ta sa tong pagpaningkamot. Ningon pa sa Psalms, mag-unsa man ang pagbantay sa tao kung ang nasayod siya nga ang Dios na magbalantay sa iyang kinabuhi, wala matulog sa pagatiman kaniya. Kung wala pa nasayod niya na igsuon, kamot kita sa atong kaugalingon. Isalig nato kaniya ang atong panginahanglan, kaugmaon o pakigbisog sa matag adlaw igsuon. Sama sa karniro nga nagsalig sa magbalantay, kita usab ang ngayon nga mosalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Nakatandog ang kasing-kasing sa Ginoo sa mga tao nga dunay pagsalig diya kaniya. We just have to live by faith kay maura man gid makapahimuot sa Ginoo. To live by faith igsoon. Na dili kinahanglan na manglimbong, dili kinahanglan na huruton nato tanan nato panahon to the point na mawala na gid ta diya sa Ginoo. Tungod lang sa atong pagpaningkamot igsoon. Sa kalipay man, o sa bahandi, so sa kalipay man, hindi kinahanglan na sination na to tanan kalipay ani nga kalibutan para lang malipay ta because our God is mapahimot anon sa atong kinabuhi. Dili kinahanglan na buhaton na tong tanan aron malipay ta. Dili kinahanglan nga himuon nato tanan para lang dahigon ta because dili man angay para sa ato tanan kadungganan kay iya man sa Dios igsuon. Kabahin lang ta diha niya. Amen. Dili kinahanglan buhaton natong tanan para lang dahigon ta sa tao because at the end of the day ang glory iya ra gyud sa Ginoo. Iya ra gyud sa Ginoo igsuon. Nasa yan atong balikon living as a people of God. Dili lang ta magkinabuhi nga amahan, inahan, lumulupyo or nagserbisyo sa kabarangay or usa ta ka unsa man ta sa atong komunidad igsuon. But hinumdumi that we have to live as a people of God. Magkinabuhi ta as a followers of Christ, as a believers of Christ, makita sa ato nga katawhan kita sa Dios. Yan mahitabo lang na igsuon kung mahugtan nato ning upat ka pundasyon. That walay laing Dios sa atong kinabuhi, dili kita ang Dios, dili ang mga butang sa atong kinabuhi, dili ang mga panghitabo sa atong kinabuhi ang Dios, kundi siya lamang, si Jesus lamang ang Dios sa atong kinabuhi. Wala tay lain nga angay simbahon ani nga kalibutan Dios lamang. Dili ang bisan unsa butang man, tao man, kwarta man, walay lain kundi ang Dios lamang. Sa ingon niya na magkinabuhi katawhan sa Dios. Ikaduha, gibuhat ta sa Dios igsuon. Atong lawas angay natong gamiton alang sa Dios because siya ang nagbuhat kanato igsuon. Inang gibuhat sa Dios, angay gid magkinabuhi nga katawhan sa Dios. Ikatulo igsuon nga pundasyon nga natong huptan that we belong to Him.
Magkinabuhi tang katawhan niya because we belong to Him. Dili ta bilong ani nga kalibutan o sa tao, igsuon, organisasyon, but bilong ta sa Dios. Amen. Ikaupat, siya atong magbalantay. Magkinabuhi ta sa people of God because siya ang atong magbalantay. Dili ta dapat mahimong irok kay karniro man ta. Dili ta dapat mahimong baboy. Dili ta dapat mahimong unggoy or unsa man. But we are sheep of His pasture, igsoon, meaning kita iyang mga karniro. Magkinabuhi ta subay sa atong pagkaanak o pagkakatawhan diha niya, igsoon. Amen. As I end, kinapamantay ko man yun, naghatag nato, kining ang verse, igsoon, naghatag nato kamatuuran that the Lord is God. Amen. Dili pwede kita mahimong Diyos. Dili pwede nga kani ang mahimong Diyos, ang cellphone. Dili pwede ang kwarta ang mahimong Diyos. Dili pwede ang panginabuhi ang mahimong Diyos. Dili pwede nga ang imong kaugalingon ang mahimong Diyos. O ang mga butang sa imong kinabuhi, negosyo, trabaho ang mahimong Diyos sa imong kinabuhi. Siya lang gid ang atong Diyos. Amen. Ikaduha, nga pundasyon, He made us igsuon. Siyang nagbuhat nato. Wala nato nahimo atong kaugalingon. Na maingon ta nga nag-eskwela, magugko, naningkamot, magugko, magtong na inani ko karon. At walay lain naghimo nato. Kung unsa man ang abilidad nga naa nato, maay man ka nga electrician, maayo man ka nga maestra, maayo man ka nga leader, maayo man ka nga mananagat, maayo ka man nga kinsa ka sa imong kinabuhi karon. Walay lain naghimo nimo ang Dios. Wala nimo naghimo. Dili ta self-made igsoon. We are created by the Lord. Ang tanan nga naa nato gihatag na sa Dios. Gihimo na sa Dios para nato. Amen. Ikatulo, we belong to Him. Kita iya gyud. Dili ta bilong sa bisan kinsa nga tao ani nga kalibutan. Walay bisan kinsa nga magbiktar nato. Walay bisan kinsa nga mo panag-iya nato. Ako maguna siyang amo, ako maguna siyang kapitan, ako maguna siyang kuan. Bana, ako magunang asawa. Dili pwede nga i-compromise nato atong pagkabilong ni Lord. Tungod lang kay sila atong mga kinsa sa kinabuhi. At labaw sa tanan, remind yourself that you belong to God. I belong to Him. Iyaragid ang tanan para nako. Akong panahon, oras, kusog, resources, gugma pagtagad, iyaragid kay bilong man ko sa Ginoo. Ikaw pat the sheep of His pasture. Siya atong magbalantay. So, natay magbalantay. Dili kinanglan maning kamot sa atong kaugalingon kay naatay magbalantay. He stands as our shepherd, good shepherd, responsible shepherd sa atong kinabuhi. Dili kinahanglan nga atuon tanan. Amen. Kinamang gud tay magbalantay. Naatay tig-atiman, naay tig-provide na po. We just have to live by faith sa atong buhi nga Dios as siya atong shepherd sa atong kinabuhi. Amen. Kini nga verse igsuon nagdapit sa matag usa kanato sa pagkinabuhi nga mapasalamaton. Mapaubsanon, moila sa atong identity, kinsa ta, where we belong, o pagsalig sa atong buhi nga Dios. Number 1 igsuon, pagpasalamat. Ikaduha, pagpaubos. Ikatulo, igsuon, pag-ila kinsa ta asa ta nabilong. O ikatulo, pagsalig sa atong magbalantay nga mao ang atong buhi nga Dios. Igsuon. Amen. Living as a people of God. Ayaw lang pagkinabuhi nga amahan. Ayaw lang pagkinabuhi nga inahan. Ayaw lang pagkinabuhi nga leader. Ayaw lang pagkinabuhi nga kinsa ka. Trabahante, negosyante, kagawad, chairman, or kinsa ka ani nga kalibutan. But remind yourself to live as a people of God. So, to live as a people of God. I am a people of God. Katawhan ko sa Diyos. Katawhan ko sa Diyos. Atong iduko atong mga ulo igsoon, mag-ampon ta. Father, in the name of Jesus, salamat.